What's up guys, no? Si Bessie ni balik na pud kog vlog karon, and today ko na vlog 5. Yeah, so namin sa Mintiryo karon man ako atiyan ni. And namin sa Mintiryo para ilubong akong feelings niya. So karon no, mag-jogging mi para muniwang. So flat, no ass. Oh my god. Tama na. Sweat is real. Gabi jogging ati ani. Undang sa ko. Kapoy gid kayo pero siya wagid ko gikapoy. Ba ikaw na iisip ko at di na mawala-wala pa, kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal na ngang iba. Sumuli na may, muli na tate. Muli na may. Kainit na. Ta. Let's go. Yate. Wala akong tingog. Good job, bye. Bye. Mura magkakakunguyab. Mumbiya. So yun no, pole na din me. Kabaklay. See you sa balay. So, yun! Nanami sa trails. Nakauli na me. Pingis man itong jogging na. Igo naman ko nag-vlog. Dara. Akong daddy. Alin eh. Alin ba? Ha? And current day guys is maglaba ko. Kaya na magod si Trash nga. Ganan doon siya ka ng babae nga mayo mo laba. Pero ang problema, wala ko'y sabon. Nawa ni. Lami ilaba, lami ilaba, lami ilaba, pero wak mi sabon. Lami ilaba, lami ilaba, lami ilaba, pero wak mi sabon. Lami ilaba, lami ilaba, lami. That you know, and they ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. Saba kay si Dudong. So, ay wait. Kalimot ko og outro para sa vlog ni kay gikan ko sa balay ni Bea and nag-vlog mi. Nag-Saturday mi. So, ay naglubad ko. Anyways, thank you sa pagtanaw sa vlog, and guys, char. Ay, wala na ko maingon. So, bye.